Hello guys, so in today's video, ato i-compare kung unsa mo nakita nga difference between Alberta and between Calgary and Vancouver. So first of all, the people here are nicer, right? So daghan kayog mga instances kung mga natabo guys nga magbaklay mo diri or wherever, mga tao diri hinagad. Dili parehas sa Vancouver nga kung bisag mga Filipino nga kung moagi ka dito sa hay wa gyud mura bitaw lag wala. But in here nindot siya kay murag managad jud tanan ba. It's a smaller city compared sa Vancouver kung wala mo kabalo ana. And then that's the first one nga ako napansin. And second one is ang tax for sure. Kung usar ang tax diri compared sa Vancouver. So in here only one tax. So kada lihok nimo diri usar mo tax, kada gasto nimo usar ang tax. So nindot siya in terms of spending. And then the third one is houses here are cheaper. So if pareha mo namo nga smaller family and first generation ng immigrants nga nakaanhi diri Canada, is that nindot siya nga option because dako og possibility nga makakuha kag balay diri. Bisag mo start ka og condo or townhouse, okay kayo. Compare sa Vancouver, lisod na jud, di ba? So ang condo dito same price na diri sa townhouse diri or almost the same price kay mga 800 something. So it's more expensive sa Vancouver compared diri. In dire na makapalit pag townhouse mga $300, $300,000 and up or maybe napay lower. Depende kung unsa ka daanon ang place, di ba? And then na mga houses dire nga 400 to 500 nga diha nga range. So kung naka-invest na mo og something let's say condo, baligya ninyo nana, so yung balhin mo diri. So dako jud posibilidad nga makabalay mo. But kami wala pa mami nag push gyud nga magkabalay. It's because of personal reasons, because I'm nursing. Although my wife is already an RN, pero ako wala pa. I'm still working on my RN license. So wala pa gyud mi kabalo kung asa mi mo settle down. Hence the reason why wala sa amin nag-aim ana. And also we're also aiming to finish our credit card first. Kay medyo daghan-daghan jud mig na utang sa credit card. So mo na mong gina-prioritize for now. Say hi. So anyways, naday miron gahulat sa akong asawa namin diri sa my Rocky View General Hospital. Yeah. So anyway, so fourth one is less traffic for sure. Sa Vancouver, kada gamay nimong gawas, traffic lisod ba? Murag sington pero may akong kamot, last binakay ako new driver. Sington pero may akong kamot dito kay tingdaghana ang sakyanan, na ba? Dire dili kayo. Nay area nga mga busy pero nay area nga luag jud. Last bin na sa Edmonton. So mo po na nga akong naganahan dire, less traffic. And then the cons nga ako napansin dire is syempre the first one is the weather. Mas baga ang snow dyan diri compare sa Vancouver. But if you're gonna weigh it between cost of living and then sa snow, ang snow maana drama ka. Pero ang prices sa mga kuan di gyud mo usab, di ba? So far maana ra jud ka. Daghan kag madunggan nga bati diri ana-ana pero sulay sa ninyo. Sa usually mostly sa itong madunggan nga bati diri ana-ana is from from other people as well or mga Pinoy, di ba? Nga mga Pilipino or mga Bisaya nga matumang nga wala pa kasulay ning anhi diri. Maybe nakaani sila for a vacation or something pero wagi sila kapuyo diri ba. So mo na usually nadunggan sa akong asawa katong before mi namalhin diri. But the thing is, ang pagsulod nako diri sa Canada is from Edmonton. So dito ko ning kuan so naanad ko, kabalo ko unsa ang kinabuhi diri. So I was able to convince her. And then snow, di ba? And then also I found nga ang rate actually since probably kay gamay ang cost of living dire mas lower, so ang wage dire is lower as well. So mo na ko napansin as an healthcare aide kay mo man ako trabaho ron dire healthcare aide. Probably I'll share more about the life of a healthcare aide unsa na dire. Ang akong napansin is ang starting sa Vancouver is higher, so it's around $28. But also you have to take note nga ang taxes dito is duha, diba? And every spending nimo cost of living duha ang tax. So murag patyon po ka ginagmay. Anay ginagmay-gagmay sa taxes, diba? If mag-spend ka. But in here, ang starting is around 20. But probably if you have a lot of experience na and mobalhin ka diri,
of course, madala man to din yung mga hours, di ba? So it will matter. So far, ang maximum I believe is around 25 or 26 sa healthcare aid. Healthcare aid, kung wala mo kabalo, is murag nursing assistant sa tuwa. So far, in terms of stability, kung kani nga trabaho, stable lang gid pod siya. Kung imo lang hunahon-naon. Kay daghan kag option pod ani. Okay, just a second lang ga. Daghan kag option ani, pwede ka mag home care, pwede ka mga lain-lain facility, hospitals. Ay, sige gatok si daddy. So nindot siya nga option in terms of employment kay stable siya. And dili ka maglisod og pangita og trabaho. Kay daghan kag maadtuan. So mao na ko ang ganahan sa daning healthcare aid. So if you guys are thinking kung kay sayangan mo gyud ko sa nursing kay RN ko sa Philippines and then sayang ang education ba. Although I already took and I failed a lot of times. Okay, so kay lisod kay study actually. Kay of course di man gyud ko studious nga pagka-estudyante before and plus sa mga siyempre sa trabaho, stuff like that. And usay pod makanahon na pud kung kinahanglan pa ba jud nako nga i-pursue ni siya ana bitaw. But anyways, I'll make a separate video about sa ako ang NCLEX journey. But for now, I'm aiming nga makapasar sa NCLEX. To cut the video short, mora na siya. Ang ako mga napansin, so far ang pros is people are nicer here. Tax is usara, houses are cheaper, less traffic, right? And then the cons is mo na siya. Mas lesser ang wage actually kaya syempre less man ang cost of living, and then the weather, the snow, di ba? So panad-anad lang gid actually. So if you are same with us nga first generation immigrant nga nakanhi diri Canada, so maglisod jud tag start dira sa Vancouver. Although pwede mo ka mag-rent forever, but of course as a father or as a parent, ga-aim jud ka og higher nga standard para sa imong life, di ba? But anyways, thank you so much for watching this video. Until then, you guys take care. And bye for now. Noah, say it, bye. Bye.